Anaa karoy usa ka Katolikong nga naghatag og komentaryo ngadto kay Chris Bacalaris. So before ta mohatag ani komentaryo, atoa usang paminawon ang iyaha nga pag-edit sa video. Tawag ini nga mga likoy. Panahon ni Jesus Christ, balita sa gitawag na tuog second century. Tanaw na to. Okay, Catholic Faith Handbook. Ang author ani igsoon, ano, ang imprimator nini, ni imprimator Most Reverend Bernard G. Harrington, ni Hell of Snot Reverend William M. Beher, tanawag rin sa gitawag na tuog page 243. Okay, early Christians probably observed the Sabbath on Saturday. Okay, na on Saturday niya. Dapat kayong smile sa gitawag ng si Pastor. Question. Tama ba gina iyang gibasa? Huwag mo ka na ang context sa gisulti sa maong gitawag ng libro. Okay, ato ang tawag ining tanawon mga higalag mga eksoon. Di ha? Okay, ato ang katarohan ha. Kanang iyang gibasa, naana sa kanang nakalinyada, nakalain nga, gitawag og yellow, nakamark na yellow, yellow line. Early Christians probably observed the Sabbath on Saturday. Unya wa na gisumpayan and gathered for the Eucharist on Sunday. Kanang matumod kay kanang gitawag og Sabbath day kung ang imuhang masahon sa ibabaw, the Jewish observance of the Sabbath on Saturday. So kanang gitawag og Sabbath na Saturday, mauna ang Jewish observance. Observance. And at the same time, kay mga Hudyo man, ang gitawag og mga Kristiyano kani adto by birth or by citizenship, mo nang obligado sila mamaulay sa adlaw ikapito. Pero ang ilang pagsimba, early Christians probably observed the Sabbath on Saturday and gathered for the Eucharist. Pero pagsimba nila, on Sunday. Hay nalang, oh, ato ni ato si Pablo. Christians gathered to celebrate the Eucharist on Sunday because it's the day Jesus rose from the dead. Sa naman yung tao niya gitawag po. Nga, second century. Sa naman yung gitawag po, Pastoy. Di ba? Makita na ito, mga, kung mamakakmanggaling ta, ay, magpahalat, agrabil po kayo eh. Di ba? Tanawa rin tawag ng ilang iihanggipan ko, iyang gisurambo ang quotation. So, kamo nga mga tawag ini member 70 Adventist, nakahamoy nga, ikatubang ana sa mga Katoliko nga, ang inyong mismong pastoy, na makak, pagkot sa gitawag kong mga dokumento nga, madili na maoy, tawag alang konteksto nga, gisulti sa maong komentary o sa maong writer, sa iyahang gitawag kong ibasa. Bakakul, okay, sa mga amahan sa bakak, ang amahan sa bakak, mauning gitawag og yawa. So, muna naluoy ko aning pastoy, sa mga membro ni pastoy, nga naman, kaya ito makita ba, naning kamutin taon pagpangilat, pagpangilat gamit ang libros Katoliko para inong matinuod sila, pero ang punto din ha, ang tinuod din ha, mauning mga tawahan ang bakakon. Again, ang amahan sa bakak, mao ang yawa. So, kining pastoy, ngayon nakita, mao gini ang usa sa kinamagulungan niyang anak. O di ba? Nadungog ninyo nga ni siya mismo nga naghatag og komentaryo, siya ra pud mismo ni uyon kay Chris Bacalaris. Ato bang balikon pagplay igsoon nga siya ni uyon dahil nga ang early Christian nagtuman sa maong adlaw igpapahulay nga maong Sabado o Saturday. And at the same time kay mga Hudyo man ang gitawag og mga Kristiyano kani adto by birth or by citizenship, mo nang obligado sila mamaulay sa adlaw ikapito. Pero ang ilang pagsimba, early Christians probably observed the Sabbath on Saturday and gathered for the Eucharist, mo pagsimba nila on Sunday. O di ba? Nadungog ninyo? Early Christians probably observed the Sabbath on Saturday and gathered for the Eucharist. Muna pagsimba nila on Sunday. Na nawara? Kay ang early Christian manggod, mga Hudiyo na. Oh, mga Hudiyo. Klaro kaayo nga nigtuman. Sus na unsa man ni si Dudong Argesino nga ang punto ni Chris Bacalaris may tungod sa early Christian nga nagtuman sa adlong ipapahulay. Iya manong gidala dito sa Domingo. Dapat una niyang komentaryuhan, una siya mo disagree sa gibasa ni Chris Bacalaris nga nag-observe sa Sabat nga Saturday. Dapat iyang pag-disagree, muingon unta siya nga wala na, dili na tinuod. Sus kay iyang komentaryo, maura pun ang pagdala dito sa Sunday. Wala pa man ang anang punto si Chris Bacalaris sa Sunday. Sus in taon, agkatupo mga si FD in taon, tungod kay dunay, agitawag na itong personal attack, proud po kayo sila, wala sila naguna-una dito sa punto. Mismo sa tubag ni Argesino, mura siya gahagan-hagan o nagduha-duha sa pagbutya nga ang early Christian, mga Hudiyo, nagtuuman sa adlong ipapaulay. Muna'y giingon diya sa ang pulong sa Dios Biblia, Juan 16, nga daghan pa akong mga karniro nga wala din sa grupo ninyong mga Hudiyo. Muna Dudong Argesino, nga dito ta itapot, muna dito ta i-appel, sumala po sa Roma 11, nga kita gidugtong rata mga hintil ngadto sa mga Hudiyo, kung balaan ang punuan, kung balaan ang gamot, balaan usab ang mga sanga. Sumuna siya nga kita dito ta maapil Dudong Argesino, huwag kang purong komentaryo, ik nga ikaw mismo ni uyon ramandi ay ka. Pagka intaon, katao iimong kaugalingon, hasta imong mga kauban nga si Ibdi, nga ang ikalipay nila personal attack radi ay. Wala naghuna-huna sa punto. Munang kadaugan kayo nga, ang adlong ipapahulay, dili na expired. Kay bisan ang early Christian nagtuman sa adlong ipapahulay. Atong basahon rin, nga libro. Sumala dire sa The Ten Commandments. Page 83, first paragraph.
about sa shifting from sa Saturday to Sunday. Matud pa diri, early Christian for the first 16 years, the doctrines nga gibutang diri 33 to 49 AD, the majority of Christian were Jews. Jews. So mga Hudiyo kaniadto ang kalabanan sa mga Kristiyano. Indicate a double weekly celebration, one on Saturday to perform all the prescription of the law of Moses. So munang dudong RGC no, ayog ingnan ninyo nga expired na ang adlong ipapaulay, wala na ang adlong ipapaulay, na expired na tungod sa inyong pag-usab. Tungod sa pag-usab sa inyong pangulo o tungod kay ulog-ulugan kang dako, musunod na lang pugkas imong pangulo. Oh, ngisi pa, munang gidukol kang Darwin Gitgano sa imuhang papa, paitoy-itoy dayong ka. Oh, muna hadlok manggog ka, muna nga paitoy-itoy na lang ka, basta duklo na kasuban, pari-hari ka tong una. Oh, karon nagpaitoy-itoy ka, pakita na pugkang gilas diri sa mua. Ikaw mismo sa imong argumento, ikaw ramang po'y naunay.